Siyam ka mga pagdahili sa yuta sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Sugbo ang natala kagahapon o karon. Tulo ni ini ang nahitabo sa Barangay Busay gahapon tungod sa kanunay pag-uwan. Wa ra hinuoy mga tao nga apektado sa maong hitabo. Ani ang report ni Femery Dumabo. Daling mitubag sa alarma ang mga barangay opisyal o disaster team sa nahitabong pagdahili sa yuta sa kilid sa daan sa may Lower Busay sa Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo. Gikan pang mitambong sa kasal si Kapitan Maria Cristia Famador dihang mitubag sa alarma sa pagdahili sa yuta gabi. Gikordon dayon sa Cebu City Disaster Team ang midahiling dapit. Mato di Konsehal Inocencio Laquias, ang chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction sa Barangay Busay, nga sa ilang pakisusi, usa ka bahin sa daan sa Cebu Trans-Central Highway ang apektado sa pagdahili sa yuta. Ganihang buntag, subling gisubay sa mga barangay opisyal ang maong dapit. Aning lugar kay na kayo medyo delikado na kayo, dili lang medyo delikado jud. So, yeah, naanatay caution dire pikas ug pikas. Pero kung abot ng panahon amo ning unsay kuan sa disaster, no? One way ba or paagian. Magpaabot lang mi sa ilang mando ani. Wala ra hinoy mga tao o mga panimay nga apektado sa pagdahili sa yuta. Samtang, gisubay sab nila ganihang buntag ang laing pagdahili sa yuta nga nahitabo gahapon diha sa Utlanan sa Barangay Busay ug Babag Uno. Wala raw sa binuon kini nakaapekto sa mga mulupyo. Ding kanunay nausab nga nasa natin ang pagulan-ulan, mas alerto pa mga barangay opisyal ug ang mga disaster team dinhi sa Barangay Busay sa pagbantay di lang niining mga area nga nadahilian na kundi sa tibuok barangay ug gipahimangnuan na usab ang mga residente nga mas magmatngon 24 oras. Kung saon taman mao namang gyud ni atong panahon diri sa Busay, no? Prone kayo ta sa landslide o sa baha. So amping ta og ampo tulo. First sa Kabungahan early mga past 5 nagsugod na sa Kabungahan, pero actually sa Kabungahan is wala may damage jud, ang nakuha nato is mga mangga. Samtang apektado usab sa pagdahili sa yuta gahapon ang mga sitio sa Lupa Taguon, Sitio Kabarang, Sitio Arcos, Sitio Baksan ug Sitio Kadianoy Kasili sa Barangay Sapang Dako sa Dakbayan sa Sugbo. Mato di Kapitan Jovito Ladrazo nga usa ka panimay sa Sitio Lupa Taguon ang naabot sa midahiling yuta. May bata nga wa kagawas sa panaluwas ra hinuon gikan sa pagkatanggong sa ilang balay. Nagtinabangay usab dayon ang mga residente og Sapang Dako responders sa pagkuha sa mga nidahili nga yuta. Tungod gihapon sa pag-uwan-uwan, mato ni Ramil Ayuman, Secretary to the Mayor on Special Projects, nga gipahiklin una sa Capital Site Fire Brigade sa ilang mga panimayang unom ka mga tao. Tungod sa kakuyaw sa ilang kahimtang, human mihulpa ang riprap nga nag-umbaw sa ilang panimay. Nakigalayo na ang Cebu City Disaster sa Engineering Office aron masusik kini. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.